Sa lalawigan sa Negros Oriental, gitap-upan ang tulo ka mga rural health unit sa lalawigan. Human nagpositibo sa COVID-19 ang usa sa ilang mga health worker. Wa na mudawat pa og mga pasyente ang mga rural health unit sa lungsod sa Sibulan, San Jose ug Amlan. Human ipaubo sa 14 days quarantine ang maong health worker, mga doktor ug ilang mga staff. Matod sa Provincial Health Office, nagpositibo ang 46 anyos nga babay nga miadto sa Bacolod City uban ng iyang bana ug duha ka mga anak. Positibo usab ang iyang bana nga konsihal sa barangay Bulok-Bulok, Sibulan ug ang usa niya ka mga kaanak nga lalaki. Apan sa wa pa masayri nga positibo ang maong health worker, nakatrabaho pa siya sa tulo ka mga rural health units ug nahimong close contact ang mga doktor ug health workers sa tulo ka mga RHU nga gitak-upan karon. Nagpadayon pa ang contact tracing sa nahimamat sa nagpositibo. Sa pagkakaroon, 91 ka mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan. 35 ang nangaayo, samtang 35 ang active cases ug 3 ang namatay. Today, swab will be taken to all the contact health workers,